Atong tubag sa Salmo Responsorio nag-ingon sa to, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Lingi ay imong tupad ing na malipayon ron imong kasing-kasing, ina malipayon o bugat. Daghan ra ba kay mga tao karon nga bugat kay kasing-kasing. Nya kung kininang atong kasing-kasing maoy mo bugat, porti nagyong dakuas problema. Way kwarta nga ika hulip aron mo gaan ang imong kasing-kasing. Wa say tao nga makapagaan ana. Gabantay mo na mga tao nga magdepresyon, bugat na kay kasing-kasing, na stress kayo sa iyang bati nga emosyon, imong tambagan, singhaga na noon ka, imong taga-agbutan, ilabay, manghagis, di na makontrol. Nga naman, kay ang kasing-kasing, wa malipay. Kinsa ra gyud makalipay sa kasing-kasing ang Ginoo, kay siya may naghimos atong kasing-kasing. Karon daghang kitag pamaagi na ay mga psychological way, mga scientific way, na ay mga therapy, mag-therapy, na ay parihab ang mga tao kay para kuno maayo. Aw na masad nooy matabangan. Pero kung ang tao gani nga imong ipaterapi aron maayo sa iyang depression, sa iyang addiction, unya dili niya sudlag Ginoo inig human, igo ra siyang ni gamit ana mga scientific approaches, unya dili niya sudlag Ginoo inig human, oy matod pa sa mga panultihon sa mga psychologist, ni-relapse. Ni-relapse ba mo balik? Naidaghan akong kaila ingon ana. Nya mo grabe para ba hinoon? Kanabitang moagi kabuutan. Nya balik ang kabuang na mas grabe pa kabuangon kaysa katong kaniadto pa. Gitag-ana na sana ni Kristo, ingos Kristo kanang yawa inigbiya ana sa imong kaugalingon, magsuroy-suroy ra na siya ngadto sa laing lugar. Nya human makahuna-huna na siya, ako tong bisitahon pagbalik ang akong gibiyaan. Inigbiya ni sunod niyang kakita limpyo na nya way gapuyo, mangimbitar pa kunog laing 7 kayawa tong yawa, mubalik sila puyo didto adto pa sila mag-enjoy. Muna mo grabe kuno ang kayawanon sa maong tao. Nya unsaon man pagpasulod ang Ginoo sa atong kasing-kasing, kinahanglan mulaom tas Ginoo mismo, or anha ra kita mulaom sa Ginoo. Ang ato bang kaning mga pangandoy sa kinabuhi, di nato isalig og tao, anha nato isandig sa Ginoo. No na kamong mga ginikanan, ayaw na mo paghuna-huna na kamo maoy paglaom sa inyong mga anak. Ingon ra badayon mo nga, sus di yun mahimo o mamatay ko karon, kay unsaon na lang ni ako mga anak gagmay para bani, unsa na lay kaugmaon ani. Mao man ginay sagad. Nya ang mga ginikanan sad moingon sad, kining ako mga anak, ako gining paeskwelahon kay maura gini among paglaom aron mahawas bis among kalisod. Samot na gid noon. Labi nagmatukhang na man. Lusno ginang imong paglaom. Kadiyot ra kay na. Suroy-suroy. Gahapon ang ato mga PYCC nag-outing ambot. Musta ka to, wa ba ka to yung mga yawa-yawa ato ilang gibuhat, takibaw ato kung sa to ilang pambuhat paghuman.
Karon na sad kuno, ngato na sa mga sakristan. Mong outing na sad kuno, o ba kani magunay-unay ra ni mga kanahang dagko. Nya, may untag mga buotan ni sila. Pero naay uban mga buangon. Gamiton pa ang simbahan, adto mi, serve mi. Ang ginikanan sa taon dito, akong anak, salamat in taon kay ni serve gyud. Hay naman imong anak, o palagi mauli, atoan ni serve. Serve. Dantag pila kabuan to ana galuspad na gasuka-suka mao ni resulta sa imong serve ana pasangin lan pangpari usahay. Nga buangon mao na laom sa Ginoo. Ug saon man paglaom sa Ginoo, di ta mangandoy sa mga pagdaig sa atong isig katawo. Magsigi ra gid tag buhat ug maayo apan dili ta mangandoy nga daygon. Muna sa atong kaning unang part sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, himua gyud ang imong mga tulumanon sa relihiyon, kaning atong mga works of mercy, kaning atong piety, kaning prayer ug uban pa natong mga practices dinhi sa atong simbahan, himua gyud sa tago. Nga dili man ni matago kay naa may social media, di naman gid ni matago kay ato man ning gi-announce dinhi nga pamalit mo og slots. Ang ato na lang unsa man dili nato pangandoyon nga daygon ta. Gilingay mong tupad ning naoki ra nimo dili ka ma-recognize. Yeah. Nga kanabang dili ka matagad ba? Baliwa ra ka okay ra nimo. Narabasay ato makinaiya, masuko kita, dili matagad. Kanang agi-agian lang ka ba? Ikaw mo ay naghimos mga butang nga maayo, nya dili ka i-recognize. Ang i-recognize kadto noong gamay ra kay nahimo, nya ikaw wa ra ka pasalamati. Oy, masuko mo ingon dayon, wa moy ayo usab pay layog nato ani, usab man na silang kitar may sugoon, ya di pagyud ka maong mo pasalamat. Ala, patay ka diya, ma-stress na ka na. Ang imong kasing-kasing mabugat na na. Kaya nga naman, naamang ka nilaom sa tao. Pras na ko, mulaom ko aning mga ato mga nag-serve din sama aning mga sakristan. Oh, may lang nagting outing, daghan kay na sila, pero ting serve dire, magkabuang tagpangitag hain ng sakristan. Mabuangon sa na sila. Yan ako mulaom diha. Na. Dagko ra ba sa nagkaon usahay. Ano nang makaingon ta. Di na lang ta mulaom. Mo serve na lang ta. Mo serve. Ana, pagkanaan nagmaayo. Ana, aron nagko nagdali. Anhata mo laom ana mga PYCC. Kanang mauna ato mga ashiret dinhi. Nga naagi panahon ang ato in taong mga luwa lisod na banig lakaw uban mao in tayo magsigig sinya-sinyas diha kay wa nay PYCC ambot og hain wa kamata ano man kamata sigig duwa sa cellphone sigig communicate anang ilang mga ka-berks diha sa social media ano na nya mulaom ta na. Oh, ayaw diha sa Ginoo, diha laom sa Ginoo. Nasa uban nato dinhi, may kay mo daig-daig nato, daig-daig ana nya taklahaw lang, libakon ta, pasingitan pa ta. Ang nana ba? Masyaklat tagkalit ganong iya man ning gibuhat nga may man tag relasyon niya. Nganong mao naman ni iyang sinultihan? Wa mga buangon kaistanan. Ayaw gyud laom anang tao. Kaysad mong laom diri nako. Laom sa Ginoo. Mao na og maglaom na tas Ginoo, malipayon ang atong kasing-kasing. Ngano man kay ang Ginoo di gyud mo sa likway nato. Ang tanan natong gibuhat maayo og dautan giiya ginang gimonitor. Bisan kadtong labing tago natong gibuhat iya ginang gimonitor. Nya kung iya ganing monitoron, kung nagbuhat tag dautan, automatic tagaan day tanyag signal. Unsa man, mahasol ta. Mahasol gyud.
Wa gyud dautan nga buhat nga dili makahasol sa kasing-kasing. Sama anang kamo mga gidikanan, makasinghag mo sa inyong anak, inyo pa ginang mabuyboy, muhilom ng inyong anak, muto ang luha, ikaw nga nagyaw-yaw, unsa imong bation? Uy, mahasol ka. Bisag magpakaron ingnon pa ka nga. Una, anak pa ka, isog-isog ka, pero ika na lang usa mo, Ginoong taon, hilak ng taon to akong anak ko. Anak. Kamong mga asawa, yaw mo sa inyong bana, sige mo pangasaba, tanawag mo lakaw na, masulubon kay naong, mahasol ka Labi nagdi na mo uli mga tulo ka adlaw, magkaratol-ratol ka, mura dyan kag himungaan, nawadag piso. Magsige kag putak-putak, magsige kag yaw-yaw, magsige kag pag-check up. Da, nga naman sa itong imong yaw-yawan. Ikaw niya, padiruan naman mo balik. Nakakita to ditong pahulayanan. To amay dito silingan nga di mo yaw-yaw, magsige rag ingon, I'm just here for you. I'm just a text away from you. Patay ka diya. Hasol ka, mahasol. Muna, laom sa Ginoo. Kung tanaw nato ang atong gibuhat nga maayo, wa sukli og pasalamat, okay lang. Kaya ang Ginoo nakakita man. Mupadayon kag buhat, of course, padayon tag buhat. Insultuhon ta dinhi, sigihan tag himog, istoryang bati, sige lang tag buhat og maayo. Nga igabot sa panahon na manginahanglan na sila, magbutan-buutan na sa request na to. Father, pwede ko ang pader. Ibo na sa tagaan, iguma na sa animal ng parian. Sige lang yapon tag buhat. Total, Ginoo may nagtanaw. Di ba? Di man ang tao, nanibitang atong sigig baligyag slots, daghan kay nalipay aning atong pagpamaligyag slots, pero daghan sang nagyaw-yaw, magsigig ingon, sige balik-balik anang slot, sige balik-balik anang slot, wa na lang gini pull iprem, hingwarta gyud kaning parian, naayoban ingon sad, nimbam gyud ang uban ron diri sa tuwa na sad slot na sad, sigutan na sang slot, gilingay mo to pading na malipay kag maghisgot og slots, Father, ina kanon. Karong Sabado, June 22, maoy akong ika-20 years sa akong pagkapari. Sumad sa among ordinasyon niadtong June 22, 2004. So 20 na katuig akong pagkapari. Lipay mo, sige. Magmisa ko dinhi alas 6 sa gabi, pero kaming kabatchmates kuan may kabuok 11. Sa dinhi sa ato sa Liluan, tulo may kabuok dinhi, Father Murphy Sarsunas na diya sa San Fernando El Rey, og si Father Edgar Sondo og ako. Nya tuas Danau, Father John Almasol, na Basak Mandawi, Father Lito Peralta, tuwa sa kaning sa Lahog si Father Jojo Aquino, tuwa sa Talisay Father Roger Piloton, na sa Seminaryo Mayor, rector sa Seminaryo Mayor, namong usas kinakusgan nga classmate si Father Mar Balili, na tuwa sa Minglanilia si Father Roy Bukag, niya tuwa sa Asturias, Santa Lucia, si Father Christopher Amores, niya tuwa sa Santa Fe, si Father Dave Villasiran. Pari paming 11, 20 na katuig. Daghan mig nabuhat, daghang tao nalipay namo, daghan sang tao nga nagsaway namo. Mupadayon pa ba mis pagkapari o dili? Padayon mi, wala usay sawayon mi, usahay ang musaway namo, amo ra sang igsuong mga pari, nasay uban mo daig sad namo, sige lang kita ani. Kay ang importante ang Ginoo. Nya kamong mga nangalipay, mo celebrate mo kuyog nako, kamong dinhi territorial parishioners o kamong mga online parishioners, hilom na lang san mo pahalipay nako.
nya kay bawo na mamug unsay makalipay nako. Dili ng pagkaon kay niya nay daghang pagkaon, dili sa nang mga gamit nga sinina, bisag gani ka ng cellphone, mga gadgets, di na ko malipay ana. Bisag palitan pa ko ninyo kanang kinamahalang sakyanan, di na ko malipay ana. Unsa may makalipay nako? Unsay makalipay nako? Ang pagpalit ninyo og slot. Kay ngano man mas gihigugma nako ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Mao na kun atong hatagan ang simbahan o mga kaayuhan, mao na nay akong kalipay. Kay tungod nining akong gugma sa pag-alagad sa simbahan, gibiyaan ako hasta akong ginikanan, masakiton, paralyzed, akong maguwang paralyzed, akong mo'y breadwinner. Ginibiya ako atong 1995 sa among balay kay Musod Seminaryo. Gibiyaan sa nako akong uyab nga magminyo na untami atong tuiga. Guwapa kay akong uyab ato. Buutan pagyud. Diyos noon pagyud kayo. Pati ano guna eh. Biyaan ako. Biya pa ko sa akong trabaho ato diha sa Land Bank nga nag-acting nako ato assistant branch manager. Biyaan gyapon nako. Tungod aning gugma nako simbahan mo na ang ako girong nakita ang makalipay nako mao ang simbahan nga monindot. Ning kamot kita diri nga atong panindoton ang atong simbahan, dili lang ang atong mga buildings, apil na ang atong katawhan. Mao na kamo wala palit yung slots, kamong tanang nalipay palitin ninyo slots atong SBF dag wa 500 man para ni sa atong kumbinto. Dako pa kay datong Bayronos kumbinto sa atong mga contractors. Palit lang mo 500 karon pahalipay ninyo sa akong pagkapari niya sa ato sang kuan MMHD tag 1,000 man na. So kung kamong na ay 1,500 kamong tanan nga nalipay sa akong pagkapari niya naamoy 1,500 ipalit rago nagslot karon di ba bangakong kasing-kasing magulpot-ulpot gyud kalipay labi na inig-announce nato diri nahurot nagkahalin ang tanang slots astila ninduta nya dili ra ako'y malipay kahibaw ko ang ato sa mga contractors ang mga tag-iyas yuta nga ato pang bayranan malipay sa nagmaayo makaingon sana dalaygon ang Ginoo kinsa may nakahimo ana kita nga andam mutuman sa sugo sa Ginoo nga dili na magpangayo or mangandoy og baos ngano man kay nilaom ta nga ang Ginoo mao gyud mohatag sa tanan matud pa ni Kristo ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago muganti kaninyo apan kung magsigit tag pangandoy nga kita gantihan pasalamatan daygon sa atong isig katao matud pa ni Kristo wa na mo'y mapaabot dito sa langit. Muna si Propeta Elias sikreto siyang misakas langit niingon siya ayaw kuyog nako pero si Eliseo ni kuyog yun gitagaan sad ni Elias og share sa gahom sa Ginoo nahimo sad siyang propeta nga bantugan si Eliseo pero gihimo ni sikreto why nakakita way gipas si garbuhan except sa mata sa Ginoo nga nagtan-aw sa tanan ug nagmonitor sa tanan.